Okay, maayong buntag kanatong tanan mga kaigsuonan nako diha sa Ginoo. Welcome na sad kamo karon ini nga atong bagong vlog nga universalism ang gitudlo dinhi nga ang buti pasabot igsoon ko nga ang tanan tao puhon maluwas way labot ang yawa ug ang atong mga sala. Okay, maura na ang malagpot ngadto sa impierno. So, kini mga igsoon ko, di pa ibalo ko ninyo, di pa ibalo na ko ninyo nga walay iglesia kini nga nagpaluyo o ang tanan nga pagsabot ni akong kaugalingon kini nga Bible interpretation, biblical nga insights o espirituhanon nga pagsabot nga mga opinion opinion nga nakabase gayud sa Biblia. Dili kita magpataka lang ta. O mahibalaan ninyo igsoon ko kung eksakto nga akong pagsabot kung wala magkalanrakas, wala mga contradiction. Amen? So, ngadto kita igsoon ko kanang akong ipaambit kaninyo, diretso dayon kita sa akong ipaambit kaninyo, may tungod gyapon nga i-prove na ko niini nga teksto unya nga akong basahon nga ang kontra lamang sa Ginoo ang yawa o ang sala. Okay? Ang yawa o ang mga demonyo o atong sala mao lamang ilabay ngadto sa linang nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Okay, paminaw ka mo igsoon ko o dili ka mo magmahaya ni igsoon ko kay maayong balita kining akong ipaambit kaninyo. Dili daw tan nga balita. Dili pa na uban kasagaran nga madungog ninyo mga dautan balita na kay ngano kung di ka mo to langoy ka sa impierno. Okay, pero kining igsoon ko maayong balita gayon na dili lamang sa mga dautan tao kung dili sa mga maayong tao. Okay. Okay, ato na itong pinadayag 20, 11, 15. Kau manato ni kini kanang interpret. Kini abi nimo pinakalisod kini nga wala masabti sa kadaghanan nga magtutudlo mga pastor nga nang graduate pagyud, mga doctorate pagyud. Wala kasabot ani sa laom. Wala kasabot man sila kay mga utukan yun na mga tagas pag mga ilong ana. Pero wala nila masabti kung unsa ba yun ang espirituhanon nga pagsabutan. Kay kini nga sinulat liban lang ang kining pinadayag figurative language lang ni mga figures of speech and symbols. So gikinahanglan kini pag-interpret ngadto sa yanong mga pulong kay dili kini ano. Di man na ang akong programa nga ang yanong mga pulong mao na ang buti pasabot na ko nga atong interpret ngadto sa yanong mga pulong kay dili man yano. So sugdan dayon nato sa verse 11 ngadto ni sa 15 pinadayag Revelation. Okay, sugdan nato 11 ka man sige na lang nako komentaryo para dili mataas kining ato ang pagpaambit ninyo. Kaya akong paningkamutan nga dili mo abot og 20 minutos ni kini. Sige. Unya nakita ko ang dako ug puti nga trono ug ang naglingkod niini. Soon ko kini sa katapusan ni paghukom. Katapusan paghukom na ni ang niya sa pinadayag ug katapusan ni nga libro sa pinadayag. Okay. Unya nakita ko ang dako nga ug puti nga trono ug nang lingkod nini kung sa English ni Great White Throne Judgment. Sa ito pa, kung white judgment, buti pa sabot ani nga dili kini siya kanang dili black. Kung white, duha ra magkaklase ang Bible o ang nasa Biblia. Kung naa ka sa itom, na unrighteous na. Okay. Kung napagani ka sa impierno. O black and white. And white would righteous judgment. Tungkol kay nga puti man kani, di sa ito pa, righteous judgment. Dili dautan ng paghukom. Kung dili mayong paghukom. Okay? Amen? Okay. Mipahawang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod
sa trono o wala na kini makita pag-usab. O ayay mo nang litera ron. Usa man buti pasabot na nga nakitang naglingkod dito, unya may pahawa ang yuta ng langit gikan sa naglingkod sa trono wala na kini makita pag-usab. Usa na nagbitay ra di ay. Igsuon ko kini figurative ato interpret sa espirituhan ron igsuon ko. Buti pasabot ani nga lahi na ni o dili na ni nga sama anang karon nga kahimtang nato pohon kay kini igsuon ko physical naman gyud kayo ang karon pero sa sunod espiritual pero dili espirituanon nga wala na yuta wala na langit man dili mawala ang langit ug ang yuta ang buti pasabot ni ang sistema lang ang kalibutanon lang nga pagsabot o kalibutanon nga kahimtang sa tao wala na. Okay, og kini tanaw nato kung sa verse 12. Og nakita ko ang mga patay inila og dili inila nga magbarog atubangan sa trono gibukad ang mga libro og may laing bagayong librong gibukad nga mao ang libro sa kinabuhi. Igsoon ko, ato na yung kung interpret nato ni, igsoon ko. Giglibro, agan mga libro, duha ni kaklase nga libro, okay. Gibukad ang mga libro, o may laing pagayong libro, gibukad nga mao ang libro sa kinabuhi. Malagmit kining mga, malagmit kining gibukad nga libro, malagmit kini ang mga kining scripture. Okay, scripture. Gaman, o gibukad kun usab mao ang libro sa kinabuhi. Naon sa pagudang libro sa kinabuhi igsuon ko ang libro sa kinabuhi igsuon ko mao na ang kinabuhi ni Kristo. Okay? Ang kinabuhi ni Kristo nga nagpakatao siya nga gitawag siya nga Son of Man igsuon ko dalawa nagpakatao siya ang libro ang kinabuhi niya maoy gihugas sa sala sa tanang tao igsuon ko daghang teksto na. Okay, nga mao nga iyang gihugas dito o gipasaylo ang tanang tao pohon. Okay, pasaylo na gyud. Pero pohon mao ni paggabanaw makita nato nga tinuod gyud yun nga gipasaylo kini mga tao. Bisan nagsigig pakasala. Pero wala na kondisyon ni. Wala na kondisyon. Pero ang kanini ni ay siyempre na kondisyon ni ang katulang matinud-anon. Ang katong mga Kristohanon nga maupo na maghukumpo. Dili kayo ta mag-isgot ani kay aron dita malangan dili ta sa tanang tao ani igsuon ko. Kini kanang justification of the blood of Jesus. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang mga binuhatan sa mga nakasulat sa libro. O ang mga binuhatan mao lagi ang diri religion na. Igsuon ko makita nimo di yung katuman na igsuon ko ang labing tinuod na sa binuhatan kinsa may nagluwas sa binuhatan nato nga dautan ay siyempre ang Ginoo si Jesucristo gipakamatyan ng tanang tao sa sala sa kamatayon kay kanang sala mao igsuon ko ang nagdala og kamatayon sa tao sa ato pa gibuntog niyang sala pinaagi sa iyang kamatayon ana man sa Timothy 2 kung wala ko masayop 2:10 ba o 1:10 pa na. Hindi na lang nato ito para dili malagad ta. Okay, gibuntog ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon kay ngano nabanaw siya. Amen? Okay, dili mo amen dili. Pinaagi sa mga binuhatan ikaw na baka maayong binuhatan igsoon ko. Wala ka ba makabuhat ng dautan binuhatan? Ay sa ito pa wala exemption na ni. Pag-abri sa libro. Unya ato na po ipadayon na itong pagbasa sa versikulo 13. Unya ang kadagatan ang kamatayon o ang hadis mitugyan sa iyang mga patay nga diha kanila o gihukman sila sumala sa ilang mga binuhatan. Timan niya pagbanhaw so ang mga nangamatay dito kuno sa kadagatan mga nangalumos na unsa ba na diha mitugyan okay na banhaw mga o nabanhaw
Asa naman ang yuta? Oo, ko. Mao na gani pagkabanawa na kay adto sa trono sa Ginoo, tubangan sa trono sa Ginoo. Di nabuhi. O kana igsuon kung bagong lawas na sa Biblia, labi na sa 1 Corinto 15 ngadto sa gikan sa 12 hangtod sa 51 ba to? O 4. Nga ang tanang tao gihukman yun na siya nabanhaw sa bagong kinabuhi. Giilisan sa bagong lawas. Nya ala, ilabay ka na sa Ginoo ang bagong lawas na. Okay. O gani ningingon wala nay kamatayon ani. Wala nay kamatayon karon. Balik kita. Sa ato pa ang kadagatan mitugyan. Okay. Ang mga patay ala. Kauman ay di ay kanang dito wala na akong komentaryo di kaning diri nga nagingon nga mga dagko o ang mga gagmay, buti pasabot ni madagkong tao ka, nakakaingon nga takas ka o posisyon, hinila ka nga tao, igsuon ko, wala exemption ni, mapobre ka, unsa ka kabos, igsuon ko, wala na, mapanaw po, ang tanang tao, igsuon ko, nga gihimogso nga na tao, mauna pabanhawon ka na, igsuon ko. Kana? Sunod, ang unya ang kadagatan mitugyan ang kamatayon tanawa ang kamatayon ug ang hadis mitugyan usab sa mga patay kanila nga gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Una, ang kadagatan tugyan. Kauman ang kamatayon kunog ang hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila diha sa ato pa ang kamatayon, tanawa, o ang hadis, unsa man di ang kamatayon? Oo, ang kamatayon, o ang hadis, mitugyan sa mga patay, nga diha kanina, silang tanan, sumala sa ilang binuhatan. Ato nang ihubaron, igsuon ko, kay dili niya ang kamatayon gani igsuon ko, nganong may animan si Kristo, ha? Nganong namatay man ang tao, igsuon ko bisan na ginawa pa. Pagkasala niya danugi man namatay ang tao sa espirituhano ng kahimtang. Ha? Espiritual dito. Pero pagkatigulang nimo, ang ato nakasadis. O na-disgrasya ka, ato kasadadis. Okay. Pero, samtang ikaw nga ang talang tao, wala na exemption ana, kay spiritual dito na. Hanton nga maabot ka sa abog ka pa uli. O walay ingon nga madto kag langit. Walay tawa na nga ini kamatay madtog langit ang mga matarong o ang kadtong mga patay na glingaw mga patay ang sugba na dito sa Hades. Wala na ang Hades igsuon ko ha. Mao na ang lubnganan. Diin gani si Kristo miadto. O ang kahimtang dito nagwali si Kristo si espirituanon ang iyang patay nga lawas dito sa Hades, lugnanan, mao'y naghinlo igsuon ko sa tanan sala sa mga tao dito gipasayon ng tanan. So, pagbanhawa na igsuon ko, tanawa, unsay gingon ang kamatayon mo nang sala. Okay? O ang Hades, ang kalibutan sa mga patay, ang lugnanan. Gitambong nga to sa linaw nga kalayo, higiyokman man ko sa tanan sa yokman silang tanan sa wala sa ilang binuhatan, walay bisa ko sa igsuon ko nga wala magbuhat og dautan. Okay. So ang sala igsuon ko mauna ang atong binuhatan. Ang kamatayon mauna tungod sa sala nate patay ta. So gilabay ang kamatayon og ang Hades lugnanan ngadto sa linaw nga kalayo. Tanawa. Unya gitambog kuno, usbo na to. Unya sa 14 na. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Tanawa. Nga mao ang ikaduhang kamatayon. Di man niya pagbanhaw sa tanan, usa naman ang gikuan ang kamatayon di wala na katong gihukman ana wala gingon dili nato wala na tay makita diri nga tawo nga ilabay dito sa impierno kay gihukman naman nabanhaw naman dito kauman
pagkabanaw, kamatayon, gilabay nga to sa linaw nga kalayo ug ang hadis. Naon nga asa naman atong mga tao mamatay pa kaha? Wala na. Napa ba kay hadis? Wala na. Nahanaw na. Ngaron, asa man padulong sa linaw nga kalayo? Nakaron. Physical ba na ang linaw nga kalayo nga naglilaab? Masunog ba ang kamatayon nga buot maong atong sala? Masunog ba ang hadis? Dili ano? Labay tao. Muingong kabradlando ipadayon na. Ipadayon, O baron sa nato ang linaw nga kalayo. Ang linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Kay ngano nga gitawag man ning ikaduhang kamatayon? Kay ang unang kamatayon, nga din ang gingon ako nga sala nga atong gibasa. Kanang ang kamatayon mao nang gingon na ang sala igsuon ko. Kamatayon nabanaw man ang gibanaw man mga tao, di wala na. Tuod kay nabanaw ang tao, ang kamatayon gilabay nga to sa ikaduhang kamatayon. Naon yang ikaduhang kamatayon, buti pa sa butan wala na ipagbalik forever to. Nga nahanaw, igsuon ko. Sa atong patanan na maluwas. Na moingon kang mga pilosopo nga tigbasapon. Okay, moingon ka. Brad, ipadayon sa 15, kay wala may konteksto tingali mo. Tubanan ta mo, mao na nga ako ang magwali ako na ay konteksto na. Mao na nga wala magkayagaw. Okay, dire sa verse 15, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Itambog ngadto sa linaw nga kalayo, na Brad Lando. Kinsa man ang mga tao nga walay ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Igsuon ko, ang tanang tao ti man ang tanang tao na ay ngalan na pagkatao. Okay, no? Kaya pilosopo ka, may mo ka, Brad, may mga walay ngalan pa. Okay, walay ngalan. Nanya, kung may nga walay ngalan, dalawa, ang bote pasabot ani nga timani nga giingon ako nga ang tanang tao nalista sa libro sa kinabuhi ang kinabuhi ni Kristo ang tanang tao na usad ito kang Kristo. So gipaduguan ni Kristo ang tanang tao. Walay bisag usa nga tao wala niya padugui sa iyang dugo. Okay? Tanawa ra. Dili na literal nga ngalan. Takarong kumaingon ka. Kinsa man diay na Brad Lando gipata ay ang yawa. Nabay mga ngalan ba ang mga demonyo? Ay siyempre ang yawa. Ngalan og yawa ang Satan. Okay mo man na nag-representer. Pero mga demonyo, nga bertindagana, mga anghel nga dautan. Nabay mga ngalan na. Mao ka na isuon ko ang gitambog. Timan niya, ang kamatayon, ang atong sala, ang sala nagdala sa kamatayon man na. O ang hadis, dalawa, ang kalibutan sa mga patay. O kining kaduhang kamatayon, ang kining mga demonyo, Satanas nga wala malista dito sa kinabuhi sa ni Kristo. Gilabay sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon. Buti pa sa putigsoon ko nga wala bisa ko sa na tao nga may impyerno. Wala gyud. Karon. Ingon ka adto ta sa bersikulo kay niya naman ta adto ta sa bersikulo 21 ani. Okay. Kuani. Para muraganahan mo, igsuon ko. Kaya niya naman ta sa pinadayag, isa na lang kateksto. Okay, para umaingon ka, Brad, ang nga nang maingon man ka nga mga sala, ang salara. Okay, atong tanawon Kung kinsa bagayod ang gitambog sa kalayo. Kanang makita gyud na sa may mga sala ana nga ilang nabuhat. Nga gitambog kay diri sa 21 sa linaw nga kalayo diri sa chapter 21 gihapon ning pinadayag 8 nagingon diri. Asa nang 8 ani? Bersikulo 8 ati man igsuon ko Okay. Tanawa apan ang mga katawalawan. Dili ba mo mga talawan? Igsuon ko.
Ang mga wala magtuo ay siyempre mga sala niya, mga ano yung mga sala isuong ko. Kaya ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbang mga Diyos-Diyos, ug ang tanan mga bakakon, itambo gayon sa linaw nga kalayo kasupri nga mao ang ikaduhang kamatayon nang sa akong pangutanon. Unsa man ni? Mga tao kani. Igsoon ko mao ning sala. Ngoy mo na puduban, ikaw wala ka ba kanang gipangisgutan diri? Bisan naman ang pagkabakakon, wala ba di ka mamakat? Mo ingon ang uban. Kaniadto ay ngata. Wala nagingon na kaniadto, mao ni ang binuhatan igsoon ko sa tao nga di ka kaligay. Kay si Kristo ang nagtapal sa imong sala nga iyang gipakamatyan dito sa cross. So mga igsoon ko klaro nga ang akong gipaambit kaninyo nga gingon nako nga ang tanang tao maluwas kung dili ang espirituhanon na mga kontra ni Kristo nga mao ang iyawa o ang daotan binuhatan sa iyawa nga gipambit ka nato nga mao ang sala nga atong giskutan mao'y paylayo ngadto sa linaw nga kalayo nga buoti pasabot anang linaw nga kalayo ikaduhang kamatayon. Dili na nagdilaab nga patiyabawon dito igsuon ko. So, amen. Na amen mga igsoon ko kini. Si Brad Lando Legaspi magaingon ang pud kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hantod sa susunod ugma pohon. Okay, magkita gyapon kita dinhi aning vlog. Okay?